Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ng akong suwat suliran. Ako si Hansel, 43 anyos, taga Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagpadual citizen o ang plano na akong paglarga sa gawas sa nasod aron unta magbakasyon. Aron nyo hisabtan, sugdon ko sa tuig 2011. Buwan sa Hunyo nga na-offload ko sa Mactan Cebu International Airport. Wa ko nila pasakya sa eroplano. Ingon ini ang mga panghitabo. Pastilan, Hansel. Malayo ka na sab nako. Mama, uy, mura man og karon pa ko malayo nimo. Ikaduha na ba ni akong larga sa abroad, ma, ha? Mao gani. Layo na ka ng lugar ah. Kung maunsa ka dito, be, unsaon matakas pagtabang? Maayaw kong kabalakan ako, good. Na ako sa maayong kamot dito. O mag-training pa man sad ko, ma. O kung makauyon kong trabaho dito, ang magpabilin ko. Ate, aw ka na. Kung dalgi kasiguruan nga mabalik ka dayon. Ma, iampo nga dili una ko mabalik dayon. Kay buti pa sabot ana, nadawat na ko og trabaho dito. Sa abroad na ko mo trabaho, ma. Og dollars na unya ang akong sweldo. Pastilan, uy. Bahala na lang unta og way dollars, day. Basta kay magkauban lang ta dinis ato. Ay, si mama sad, uy. Dili ta mo asinsuan ang gusto ni mo, ma, uy. Mo magpraktika na lang gud tarong panahon na. Kay mo asinso lang gyud ang Pinoy kung mo trabaho sa abroad, ma. Unya. Unsa mang oras ang imong flight? Nga naman yung taga-airport, eh. Napila naman ni sila nga nagtapok niya, tanaw na ako sa mga documents nga akong gihatag nila alang sa akong paglarga. Boarding nga baya unta ko. Excuse me. Di na may problema sa akong mga papers o sa akong ticket? Sa immigration office ng Tapalihog, ma'am. Ha? Hello? Ma, Oh, sir. Kumusta man? Papabre, makalupad ang aeroplanong imong gisakyan. Lapas na mas oras sa imong flight. Na-delay ang imong flight. huwag ko pasakya sa aeroplano sa mga immigration officers, ma. Ha? Ano man? Pataka malanggod ni sila og duda na ko, oy. Nga biktima ko no ko sa human trafficking. Unsa? Unsaon na lang nga akong flight, ma. Ang mga tao nga nagpaabot sa akong destinasyon alang sa training nga akong tambungan. Nga gi-offload man ko nila diri sa airport. Wa man ko nila pusakya. Uy, kung mauna. Pauli na nila. Kaon sa man, magkinahanglan ka na mo. Daton kung igagaw ni mong pulis, pero dili ka lisod-lisoron diha. Anhaon ka na mo sa airport, day. Na, ay nagkaguol ato eh. Di gato para imong biyahe ah.
Anugon lang kaayo ang opportunity mo ba? Unsa ka man no? Kung sa laing airport ko manukad sa akong pagbiyahe. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Sa Mactan Airport ko na offload. Apan wa ko magpadaad to nga pagsuway. Kay gusto gid nako nga makalarga ko. Mao nga human sa duha ka semana, dito ko ni suway og panukad sa Ninoy Aquino Airport sa Manila. Og kaloy sa Ginoo, nakalarga gid ko. Nilabay ang tulo ka tuig. Nipauli ko sa Pilipinas human ko mahuman ang akong training and work abroad. Tuig 2023, ni-apply ko og dual citizenship sa Philippine Immigration. Unya, Ganong naka-apply man kag dual citizenship na? kay may second passport naman ko pa. Gikan sa nasod nga, dili pa noon member sa United Nations sa Free Republic of Verdes. Unya to? Narelease ng akong RA 9225 certificate gikan sa Philippine Immigration pa. Apan sa maong certificate, gibuta nga bisan og Verdesian citizen ako, wa mawa ang akong pagka-Filipino citizen. Kay dili pa man recognized sa Philippine government ang Verdes, ilabi pa kay dili pa kini United Nation member. Ay, naglibog ko. Kung ganong naa ka ana. Na, papasadoy. Ay nalang guglibog-libog diha. Kay ikaw, dual citizen na sadbaya ka. Unsa? Ngano na dual man ko? Pilipino raman Ay ko. mao lagi, Filipino citizen og senior citizen. Hanggaw mata ka. Hayaya ni mo kausa? Dual citizen na day ka? Gikaloyan sa Ginoo gaw. Mao na niya akong naani sa pugos kung makalangyaw ka ni adto. Bisan kung gipugnan pa ko sa Philippine Immigration nga makalarga. May Verdesian passport na ko gaw. Wow, patuan niyo ko anong lugar pi. Kuning nga nana palang unta kasayon sudlan ng maong nasud gaw. Okay ra. Ay, lisod sa ti ay. Kay gamay ra ang maong nasud gaw. Og limited lang ang mamahimong citizen. Kana kung may skills ka nga dako oy katabang sa ilang government gaw. Pero natinga ko sa pagkuha ko sa certificate gikan sa Philippine Immigration gaw. Ha? Kaya nga naman ka. Wa man ko nila gipa-oath. Ha? Weird ba? Gawa ko nila gipa-oath taking sa akong RA 9225 certificate. Dili sama sa ubang dual citizen nga Pinoy nga ipa-oath taking pa sila. O nasa diingon anak gaw? Mag-o-taking pa? Dapat gidunta gaw. Hala, nga naman katusa. Kay plano sa lagi unta na kung umulargag balik gaw. Ang uban niingon nga ipakita ko lang kuno nga akong RA 9225 certificate sa airport. Ang uban pod, moingon nga dili na kinahanglan. Dili di sila pareho og baruganan. Nagaw, labaw pa kung wasad kay baw anak. Kiwa pa biyag taon ko makayat ako laing nasod. Plano ra ba unta na kumulargag usab sa laing nasod da aron magbakasyon? Unya, usab na problema ni mo? Ang uban man gud mo ingon nga illegal kuno tong akong paglarga last 2011 kay wa ko ni agi sa POAA og DMW kun Department of Migrant Workers. Ha? Ang tumong raunta sa akong paglarga sa gawa sa nasod, maura ang pagbakasyon. Kay kaluoy sa Diyos, maayo naman ang ako pangita din sa Cebu. Apan gibati lang ko og kakuyaw tungod adtong nasinati nako nga na-offload ko sa airport pag 2011. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Na-offload ko sa airport last 2011. Kay gidudahan ko nga biktima sa human trafficking. Nakay chance nga ma-offload ko pag-usab kung mularga ko sa abroad aron sa pagbakasyon? Ikaduhang pangutana, usa ko ka Verdesian citizen ug nag-apply na ko og dual citizenship sa Philippine Immigration.
Makatabang ka ang akong RA 9225 certificate kung mooy akong ipakita sa immigration officer inig passport control sa airport iniglarga nako sa abroad. Ikatulong pangutana, makalibog manggod ang instructions sa immigration officer sa immigration office. Ang uban niingon nga ipakita lang kuno nako ang akong RA 9225 certificate didto sa airport. Ang uban pod moingon nga no need na. Dili di ay sila pareha og baruganan. Ikaupat nga pangutana, weird ang akong pagka-dual citizen. Kay wa ko nila gipa-oath-taking sa akong RA 9225 certificate. Dili sama sa ubang dual citizen nga Pinoy. Ngano man ka to? Ikalima og katapusang pangutana. Human ko ma-offload pag 2011 og nakalarga agi sa laing airport, malampuson kong nakatraining sa abroad. Dili man illegal ang akong gibuhat. Pero matod nila nga illegal kuno kay wa ko moagi sa POAA or DMW kon Department of Migrant Workers. Tinuod ba? Makaapekto ba kini kung mularga ko karon sa gawas? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Hansel. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal. Of course, ang kanang inyong mga pangutana kabahin sa inyong mga love life, kaminyoon, sitwasyon, kapikas, ay nagyud na ninyo dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? O kumusta man ang atong mga suking tigpaminaw karong adlaw? Sus, kadungog mo pislango. Sud kay atong tingog guys, kay medyo nasakit gyud ta karon mga panahon na lain kay atong pamati, pero sige lang padayon gihapon ang ato ang programa ug paghatag og tambag ninyo. Greetings and a big thank you sa tanan natong mga likers ug followers sa ato ang Facebook account. Ug congratulations sa tanang mga nidaog kaniadtong piniliay ug hinaut unta no nga karon panahon na pod sa pag-move on ug in town unta. Ayaw ninyo kalimti nga ang inyong bossing ang mga tao nga ning botar ninyo og ang inyong mandato nagikan gyud sa mga tao no. So paminawa in town ninyo sila, ayaw ninyo pakyasa, ayaw mo kalimot sa inyong mga gipangsaad-saad ha. Katong ning saka mo dito stage sa entablado nga kung ako mo daog mo ni akong buhaton palihog in town tingali usahay ra ba mo ni tinggawa sa amnesia agoy unsaon na lang ha. Ayaw town. Public service is a public trust. Taga Cebu City ang ato ang letter sender karong adlaw ug ni suwat ni siya kabahin sa iyahang pagka-dual citizenship ug ang plano niyang paglarga sa gawas sa nasod aron magbakasyon. Kay katong pag 2011 around June na-offload kuno siya sa Mactan Airport. Wa siya kasakay sa eroplano, no? Kay murag gipangayuan man to sa mga papeles, no? Sa iyahang mga paglarga. Unya nakalarga ra man pud na siya. After 3 years ni pauli siya sa Pilipinas, human siya nahuman og training og trabaho tuig 2023, nag-apply siya dual citizenship sad kuno, no? So ang una niyang pangutana na offload siya sa airport pag 2011 kay gidudahan ko nga biktima sa human trafficking. Naa ka high chance nga ma-offload ko pag-usab kung mularga ko sa abroad aron pagbakasyon. Sa akong nakuad sa imuhang drama, nagranta naman ka, weird ba kay wa ko lagi pa oath sa RA, ka na naman kay certificate no nga dual citizen ka. Okay, so dili nagyud ka ma-offload kay katugong panahon na wa man gugto na kumpleto imong mga papeles. So medyo usahay ang immigration base man guna sa ilang training sa pag-assess no sa demeanor sa tao, sa mga papeles nga ilang
pangayoon sa ilang mga pangutana basin katuwa nimo natarong og tubag maunang no-offload ka. Karon kay dual citizen ka na kay certificate no under RA 9225 pwede gyud kang makalarga. Ang unang sunod niyang pangutana, ako usa ka Verdician citizen ug nag-apply nako og dual citizenship sa immigration. Makatabang ka ha ang akong RA 9225 certificate kung maoy akong ipakita sa immigration officer inig passport control sa airport inig larga nako sa abroad. Yes, better gyud nga daduon na nimo kana tanang kopya imong papers kung para kung pangayuan ka, ipakita nimo nga dual citizen gyud ka. Kung dual citizen manggug ka, duha pud na ang imuhang passport, no? So depende nimo kung sa imong i-declare. Better siguro mo declare ka nga Filipino citizen ka. Ang ilang ingon, makalibog ko ng instructions. Maniyang ikatulong pangutana. Makalibog ang instructions sa immigration officer. Ang uban ni ingon, nga ipakita lang kuno nako akong RA 9225 certificate sa airport. Ang uban pod mo ingon nga no need. Dide parehag baruganan. Actually, ang ato urag yung ipakita sa immigration, passport. Pero usahay, nana sila'y additional nga mga pangutana. Usahay, mangutana raman nag-asa ka pa dong, pila ka days didto, asa ka puyo, kanusa ka mo balik. Usahay, kung satisfied sila sa imong pangutana, wa na nay daghang pangutana. Pero, kung tanaw nila, no, na ba kay return ticket, mga ingon ana. Pero kung tanaw nila nga kuwang, so pangayuan kag additional nga documents nga angay nimong ipakita mo na dad-ana ang imuhang certificate kay mo na magpamatuod nga dual citizenship na kay dual citizenship or dual citizen ka. Ikaupat niyang pangutana, weird ang iyahang pagka-dual citizen kay wala ko nilagi pa oath taking sa ako ang RA 9225 certificate. Di sama sa ubang dual citizen nga Pinoy. Ngano kahato? Usahay gud symbolic naman lang gud na, no, ang pag take oath nimo. Ang uban gyud ana ganahan gyud kay picture purposes. Ang uban ana ni comply na lang na nga ni pirma ka sa imuhang oath unya na pirmahan pod nila didto. Wa na nimo gi-recite pero imo nang gipirmahan ug gi-submit didto. The fact nga na-issuehan na ka og dual citizen nga certificate under RA 9225 sufficient na no nga dokumento para pagpamatuod ikaw dual citizen unya mahimo kang makalarga or makagawas pod sa nasod so long as kumpleto pod ang imong papilis og mga documents. So ana ha naghinaut untang makalarga naka puhon. Mga sukintig paminaw hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulun-an karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod na sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran.